Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 20, versikulo 33 hangtod sa 38. Ang giingon diri: wala ako maibog sa salapi o bulawan o sa bisti ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago sa pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan nako ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kitang maghago aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini masulti ni Pablo, miluhod siya og nagampo uban kanilang tanan. Nanghilak silang tanan og migakus og mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Makita nato sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, mga kahigalaan, ang praktikal nga aspeto sa Kristohanon nga pagtuo. Sumala sa giihimplo kanato ni Apostol Pablo. Ug miduyog usab kini sa giingon sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod sa 27. Paminawan ninyo ang mga praktikal nga pagtulun-an ni Santiago sa Kristohanong pagtuo. Ang giingon diri, kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan, mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga biyuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Nagpasabot kini mga kaigsuunan nga ang atong pagtuo kang Hesukristo kinahanglang mapamatud-an sa atong mga buhat. Sumala pa sa giingon ni Jesus, mailhan ninyo ang punuan pinaagi sa iyang bunga. So kinahanglan di ay nga tan-awo nato ang bunga aron atong masayran kung unsang matang ang punuan niini. So unsa may gipakita kanato niining tanan? Tataw kaayo nga ang Kristyanismo, mga kahigalaan, dili lamang puro doktrina, kundili mahitungod usab sa mga praktikal nga bunga sa mga lig-on nga doktrina sa atong kinabuhi.
Ug mao kini ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Gikan sa ulahing mga bersikulo sa Buhat kapitulo 20, bersikulo 33 hangtod sa 38. Praktikal nga mga pagtulunan. Ug adunay upat ka bahin ang atong pamalandong karon. Una, ang pasidaan mahitungod sa pagkahakog. Ikaduha, ang pagdasig alang sa praktikal nga mga pagkugi. Ikatulo, ang pahinumdom mahitungod sa pagkamanggihinatagon. Ug ikaupat, ang hulagway sa paghigugma sa mga magtotoo ngadto sa magbubuhat sa Dios. Mudangat na kita sa unang punto. Ang pasidaan mahitungod sa pagkahakog. Paminawon nato ang giingon sa bersikulo 33. Matud pa ni Pablo, wala ako maibog sa salapi o bulawan o sa bisti ni bisan kinsa. Well, mga kahigalaan, buot kong masayran ninyo nga kining kinaiyahan ni Pablo, layo ra kaayog kalainan sa iyang kinaiya sa una, niadtong wala pa siya nakabig kang Kristo. Kung inyong basahon ang Roma kapitulo 7, bersikulo 7 hangtod sa 12, giangkon gayud ni Pablo nga sa una, dali ra siyang masina sa tanang anaa sa uban. Gusto niyang mabatunan usab niya ang anaa sa uban. In other words, hakog si Pablo ug masinahon. Sumala sa iyang giangkon. Apan sa dihang nasabta na niya og duro ang balaod sa Dios, ang napulo kasugo, nabalaka na siya og duro, ug iya nang nakita nga makasasala gayud di ay siya ug takos sa paghukom sa Dios. Mao nga midangup siya kang Hesus alang sa iyang kapasayloan ug kaluwasan. Ug human sa iyang pagkakabig, misidlak gayud ang kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Adunay kabag-uhan nga nakita sa iyang kinabuhi. Confident na siyang miingon nga wala siya maibog sa salapi o bulawan o sa bisti ni bisan kinsa. Wala na siya masina. Opposite sa iyang kinaiya sa una, sa dihang wala pa siya makabig nganha kang Kristo. Apan wala kini nagpasabot mga kahigalaan nga wala na gayud si Pablo nag-struggle ni ining maong salaa sa iyang kinasuluran. Human siya giluwas ni Kristo. Anaa gihapoy gubat sa iyang kinasuluran gumikan sa temptasyon sa pagkahakog nga nakigbugno sa iyang kalag. Apan mao kini ang ilhanan nga tinuod gayod nga luwas si Pablo. Tungod kay nag-struggle naman siya sa iyang kinasuluran. Every time nga adunay pagtintal o every time nga mahulog siya sa sala. Kaniadto kung dunay temptasyon o kung siya nakasala, wala gayod siya'y kaguol nga nabati bisag gamay. Nag-enjoy pa siya sa sala. Apan karon, every time nga adunay mga pagtintal ug every time nga mahulog siya sa sala, iya na kining gikaguol pag-ayo ug dili na siya mahimutang hangtod nga siya makig-uli sa Ginoo nga iyang Dios. Mao kini ang gipakita kanato sa tibuok Roma kapitulo 7. Basahan ninyo sa inyong mga Biblia mga kaigsuunan. Si Pablo ni anang kapituluha, gikumpisal niya ang iyang mga struggles isip magtotoo. Aduna gihapoy mga pagsulay, mga temptasyon, apan ang pagpamatuod nga tinuod gayud siya nga anak kang Kristo. Makita nato pinaagi sa iyang pag-struggle. Sa una nag-enjoy siya sa sala, apan karon aduna nay pakigbatok niini. Kaniadto nagtuo si Pablo nga buhi kaayo ang iyang espiritu. Apan sa dihang gipaatubang siya sa iyang kaugalingon gamit ang samin sa balaod sa Dios. Tataw na niyang nakita nga patay di ay siya diha sa kasalanan. Takos nga pagahukman. Walay abilidad sa paghinlo sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang maayong buhat. Tungod kay ang iyang maayong buhat, sumala pa sa Isaias kapitulo 64 hangtod sa 6. Hugawng panapton lamang nga dinugan atubangan sa Dios. Ug dayon nasabtan niya nga ang bugtong paglaom lamang niya mao ang grasya sa Dios
nga makapabanhaw sa patay niyang kalag. Ug karon nga si Pablo anaa na kang Kristo, iya nang gidumtan ang sala nga kaniadto iyang gihigugma. Bisan pag mausahay, uban sa dakong kaguol, nahulog gihapon siya sa sala, sa iyang kasing-kasing kung dili man sa iyang binuhatan. Apan klaro kaayo nga tinuod gayud siyang Kristohanon, tungod kay every time nga mahulog siya sa sala, iya na gayud kaayo kining gikaguol. Ug karon sumala sa atong teksto, makahimo na si Pablo sa pagsugid publicly nga wala gayud siya maibog sa salapi o bulawan o bisti ni bisan kinsa. Sa iyang kinasuluran, iya na kining gipakigbisugan, kining salaa sa kasina ug kaibog ug kahakog. Ug aktibo na siyang nagpatay sa dikta sa unod nung tinguha sa iyang kinabuhi, pinaagi sa balaang espiritu. Ug sa pag-ingon ni Pablo nga wala gayud siya maibog sa salapi, sa bulawan o sa bisti ni bisan kinsa, ang mga pastors didto sa Efeso nga gikaistorya ni Pablo aduna nay timailhan kung kinsa ang mga mangtas nga mga lobo ug mga mangililad nga magwalali nga mugula ug mubarog gikan sa ilang pundok. Tungod kay kining mga tawhana wala gayoy pakabana sa mga panon sa magtotoo, kundi alang lamang sa ilang kaugalingong mga hakog nga tinguha. Well, mga kaigsuunan, kinahanglang likaya nato ang tanang matang sa kahakog. Ang kahakog mao ang nagbagabaga nga kahidlaw sa kinasuluran nga maangkon ang mga butang nga anaa sa isig katawo ug kasina ug pagkawalay katagbawan sa kung unsa ang anaa kaniya. Ang kahakog o covetousness sa English pa o pagpangaghop mao ang inahan sa tanang mga sala. For example, kung masinahon ang usa ka tawo, gusto niyang ilugon ang asawa sa iyang silingan. Kung siya masinahon, gusto niyang kawaton ang butang sa iyang silingan. Kung siya masinahon, gusto niyang ilugon ang autoridad sa iyang mga ginikanan. Mao nga kusog kaayo siyang mutubag-tubag, mutibad sa iyang mga ginikanan, tungod kay gusto man siyang mahimong autoridad kaysa sa iyang mga ginikanan. Kung siya masinahon, buot niyang ilugon ang adlaw nga gisugo sa Ginoo sa pagsimba ug iya kining gamiton alang sa panginabuhi ug alang sa mga kalingawan. Mao kini ang hinungdan nganong giingon sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 5 ug sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 nga ang kahakog equivalent kuno sa pagsimbag mga Dios. Mao nga magbantay kita, mga kaigsuunan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang pagdasig alang sa praktikal nga mga pagkugi. Wala lang si Pablo nga budlay alang sa pagwali sa Ebanghelyo, kundili nagkugi usab siya alang sa pagtagbo sa iyang mga praktikal nga gikinahanglan ug sa iyang mga kauban. Dili lang alang sa iyang kaugalingon, kundili alang usab sa iyang mga kauban. Sama sa sabon, pagkaon, bisti, sandalyas, pamasahe ug uban pa, mga praktikal nga gikinahanglan. Giunsa ka ni Pablo pagbudget sa iyang oras no, sa pagpanarbaho, sa pagtuon sa pulong sa Dios ug sa pagwali ug pagtudlo sa uban. Kaysa tinuod lang, mga kahigalaan, ang magbubuhat sa Ebanghelyo gisugo nga mabuhi gikan sa Ebanghelyo. Sumala sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 9 hangtod sa 18. In other words, responsibilidad sa iglesia nga musuporta sa mga panginahanglanon sa pastor. Apan wala kini gigamit ni Pablo nga katungod, nanarbaho siya alang sa iyang mga panginahanglanon aron dili mapugnan ang iyang pagmantala sa Ebanghelyo. Ug daghan usab nga mga pastor karon nga aduna gihapoy mga secular nga trabaho tungod kay dili nila buot nga mahimong kabug-aton sila alang sa simbahan. Adunay mga higayon nga naglisod kaayo si Pablo sa iyang panginabuhi. Naglisod siya sa iyang kahimtang. Apan bisan pa niana, wala gayod siya maibog sa sapi o bulawan o bisti sa uban.
Naningkamot gayud siya, uban ang pagsalig sa mahigugmaong pagtagbo sa Dios sa iyang mga panginahanglanon. Ug kung mangutana mo kung unsa ang trabaho ni Pablo, mga kahigalaan, tigbuhat siya og mga tulda. Manual labor ang iyang trabaho. Kusog ang iyang gigamit aron matagbo ang iyang mga gikinahanglan. So, gipahinumduman ni Pablo ang mga pastors dito sa Efeso nga sundon ang iyang ehemplo sa pagkugi sa pagtuon, pagwali, ug bisan pa ang pagpanarbaho kung gikinahanglan aron matagbo ang ilang mga panginahanglanon ug makatabang usab sa uban nga nanginahanglan. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang pahinumdom mahitungod sa pagkamanggihinatagon. Well, atong basahon ang bersikulo 35, ang giingon diri, diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ako kaninyo nga kinahanglan kitang maghago aron pagtabang sa mga maloyahon, uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. So kini nga bersikulo, mga kahigalaan, klaro kaayong nagatudlo kanato nga ang benevolence o pagpaambit sa anaa kanato sa mga nanginahanglan, kinahanglang mahimong kabahin sa atong mga pagpaningkamot ug pagbudget. Kinahanglang dili lamang alang sa atong kaugalingon ang atong mga pagpangabudlay, kundili alang usab sa ubang mga nanginahanglan. Ug ang sugo sa Dios nga mutabang kita sa mga naluya, gikaluhaan og saad niini nga bersikulo nga labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Gikan na gyud kini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. It is more blessed to give than to receive. Dili day nato pagaisipon nga alkansi kita kung muhatag kita sa mga nanginahanglan, tungod kay ang Dios nagsaad man kanato nga mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Adunay pasidaan ang Dios sa mga tawong hakog sa Panultihon Kapitulo 11, bersikulo 24 hangtod sa 25. Paminawan ninyo, mga kahigalaan. May mga tawo nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam silag kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siyag kakabus. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Mao kini ang giingon sa Panultihon 11:24 ug 25. So di ba, mga kahigalaan, klaro gayud kaayo sa nga tanan. Mao nga dili kita maghinakog, mga kaigsuunan diha kang Kristo. Mudangat na kita sa ikaupat nga punto. Ang hulagway sa paghigugma sa mga magtotoo ngadto sa magbubuhat sa Dios. Atong basahon ang bersikulo 36. Ang giingon diri, human kini masulti ni Pablo, miluhod siya og nagampo uban kanilang tanan. Well, giingon ni Pablo sa unang Tesalonica Kapitulo 5, bersikulo 17, nga magampo kita sa walay pag-undang. Ug karon iyang gikinabuhi ang iyang gipamulong, human sa iyang mga pahimangno, iyang gipanguluhan ang mga pastor sa Efeso diha sa mga pagampo. Nagpamatuod kini nga nagdepende lamang si Pablo sa gahom ug sa pag-atiman sa Ginoo. Ang tawong mainampuon, mga kahigalaan, kanunay nag-ila nga dili siya makasalig sa iyang kaugalingon kundili sa Dios nga labing gamhanan lamang, mao nga kanunay siyang nagaampo. Ang tawo nga dako kayo og pagsalig sa iyang kaugalingon, dili gayud na moampo. Tungod kay nagsalig man siya sa iyang kaugalingon. Apan ang tawo nga walay salig sa iyang kaugalingon, kundi sa Dios lamang nagsalig, mao kanang tawhana ang kanunay nagaampo. Karon ang pangutana, unsa man gayud nila kasuod si Pablo? Unsa kadako ang ilang paghigugma kang Pablo? Well, dako kaayo. Sumala sa bersikulo 37 ug 38. Paminawan ninyo. Nang hilak silang tanan og migakus ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Nakita ba ninyo, mga kaigsuunan?
ang ilang kahangawa ug paghigugma kang Pablo. Giamuma sila ni Pablo sulod sa 3 ka tuig ug karon dili nila ma-imagine nga mao na jud di ay kadto ang katapusang higayon nga makita nila si Pablo. Nasubo gayod sila pag-ayo. Pagkaanindot gayod sa usa ka simbahan, diin ang mga miyembro ug mga pastors suod kaayo. Adunay gugma sa matag usa. Blessed be the tie that binds. Well, hinaot nga ang Dios magapanalangin sa tanang mga kaiglisyahanan ug tumang gugma sa Dios labaw sa tanan ug tumang gugma alang sa isig ka magtutuo diha kang Kristo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Ang iglesia nga manggihinatagon mga kahigalaan, panalanginan gayod sa Ginoo. Ang mga katawhan nga dili masinahon sa kung unsa nga naa sa uban, hinuon makugihon sa paghatag ug pagpangabudlay, makasinati gayod sa pagbubo sa naghingapin nga grasya sa Dios. Di ba ingon man ini ang gibuhat ni Kristo sa mga makasasala? Nanginahanglan ang mga makasasala og kapasayloan, pagtubos, pagpapa sa tanan nilang mga sala, ug paghugas ug pagbag-o sa ilang kasing-kasing. Apan ang requirement sa Ginoo mao ang kinatibuk ang pagsunod sa iyang balaod. Mao nga bagsak ang matag usa tungod kay wala may maka-perfect sa pagsunod sa balaod sa Dios. Ug tungod kay nakasala man kita, kinahanglang mabayaran nato ang atong sala pinaagi sa pagpaagas sa dugo. Apan ang dugo nato makasasala, dili balaan, dili kita makahimo niini. Mao nga si Kristo, iyang gihatag ang iyang kaugalingon alang kanato aron kita maluwas. Iyang gituman alang kanato ang kinatibuk ang balaod sa Dios. Ug iyang gipaagas ang iyang hamili nga dugo. Namatay si Kristo dito sa cross aron kita mapasaylo ug maluwas. He gave himself for us. Apan nag-ani si Jesus sa bunga sa iyang pagpaningkamot, aduna siya'y tinuod nga mga magtutuo sa tibuok kalibutan. Ang tanang nagatuo ug nagasalig kang Jesus, dili nagayod pagahukman pa, tungod kay si Jesus na ang gihukman didto sa krus alang kanila. Higala, ang sakripisyo ni Jesus alang gayod sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Kung moduol ikaw kaniya alang sa imong kaluwasan, dili kaniya balibaran. Hinuon, iya kang dawaton ug pasayloon ug limpyuhan ug hatagan ug bag-ong kinabuhi. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Last night I lay sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, I thought the voice of angels from heaven answering. I thought the voice of angels from heaven answering. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King.
And then I thought my dream was changed. The streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas. The little children sang. The sun grew dark with mystery. The morn was cold and chill. As the shadow of the cross arose upon a lonely hill. As the shadow of the cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing. Hosanna in the highest. Hosanna to your King. And once again the scene was changed. New earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets. The gates are open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is o'er. Hosanna in the highest. Hosanna evermore. Hosanna in the highest. Hosanna evermore. Nag-auhag kami kaninyo mga igsuon, nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon, ug pagmapailubon kamo kanilang tanan. Ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat ug dautan kaninyo, kundili sa kanunay buhata ang maayo alang sa usag-usa ug sa tanang tao. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. Ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan. Ampingi ang maayo ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao. Sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo.
matinud-anon ang nagtawag kaninyo, ug buhaton gayud niya kini. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.